Nag-mention sa history sa Biblia. Unang tubag pala ni Jolito mga igsuod, sayop na kay ang pangutana human sa mga apostoles. Apan ang iyang tubag, history sa Biblia. Mayong adlaw, kumusta? Mga igsuon, ato ra kong tanaw ning dialogue ni Father Craig Mendez ug ni Jolito Daig, defensor sa Seventh-day Adventist, nga sa cross-examine sa mga pangutana ni Father Craig Mendez, wag gyud matubag ni Jolito Daig ug wag gyud niya mapabarugi ang maong tema. Kailang tema mga igsuon, pamatud-an ni Jolito Daig nga ang simbahan sa Mateo 16:18 nga gitukod sa ato Ginoo Seventh-day Adventist. Ug naglisod siya sa mga pangutana ni Father Craig aton tanawon. So, ang atong gihisgutan brad nga ang SDA mao na ang sa Mateo 16:18. So kay mapamatud-an man pud nimo historically, naaday pud mo'y naa kay mapamatuod nga mga leader ninyo sa sunod sa mga apostoles. Nindot kayong pangutana ni Father Craig mga igsoon, nakafocus ni sa mga leader human sa mga apostoles. Ug atong paminawon ang tubag ni Jolito kung muigo ba sa pangutana sa maong pare. Kay historical mga leader. Makangan ka leader nga kuan gyud sa Seventh-day Adventist. Makangan Okay. wala, makangan ka wala o dili. Mag-ana lang siguro brad. O na mga tao. Na mga tao. Matod pa ni Father Craig, makangan baka og tao nga leader. Ug gisundan dayon ni Jolito nga naay mga tao. Ug ato paminawon na yung tubag. Nag-mention sa history sa Biblia. Unang tubag pala ni Jolito mga igsuod, sayop na kay ang pangutana human sa mga apostoles. Apan ang iyang tubag, history sa Biblia. Ato paminawon. Dili after sa Bible kay history gani dili mohunong sa Bible. Naa gyud na history ba musumpay ba? So kay naaman di pud historically mga 2nd, 3rd century kisa inyong kauban nga leaders. Diha ang problema na to, Dre. Wa siya katubag nga igo sa pangutana. Ang iyang inong gitubag nga diha ang problema nato Dre. Atong ipadayon. Okay. Okay. Yan niya raw. Problema Tubag mo. ba? Mga tubag ko kay di mga. Diha ang problema na to kay kining ang inyong gipabugatan. Dili wa ko mangutan na lang ko. Lagi. Ang among history based on Bible and prophecies Biblia. Wa mo igo sa maong pangutana mga igsuon. Klaro kay pangutana ni Father Craig nga naabay mga leader o bakangan baka og leader. Unya mitubag pa siya nga naay mga tao. Pero ang iyang tubag, ang among history based sa Bible o prophecy. Ngan may gipangayo ni Father Craig, di man siya makahatag ato ipadayon. Ug mangutana kag kinsay gitawag mga tawo nga sumusunod sa mga apostoles magtotoo. Iyang gibalik sa ato pa iyang nasabtan ang pangutana. Walang siya kahatag nga ngan nga gipangayo ni Father Craig. Wala ang dimension sa Biblia. Kanang out human na sa Bible kay ang Bible na human naman na brad. Kay sumal sa Mateo 16:18 bisan ang ganghan sa kamatayon dili makabuntog niini. Mutugot ba nga kining maong simbahan na human sa mga apostoles wala nay mga kauban nga leaders? Human sa nasulat sa Biblia wala nay leaders nga makita. Maglisod yun siya hanay sa iyang tubag mga igsuon kay klaro man kay bagkak 1863 pagod sila migawas. Wag gid siya ikahatag nga leader human sa mga apostoles. Atong ipadayon ang tubag ni Jolito. Mo gyud ipangpatay. Tanawara ingon pa siya naa pero gipang patay. Usaon man pagpadayon sa simbahan kung gipang patay ang leader. Lagi na ang akong pangutana kinsa man na. Wala na ma-record kay naghari lagi ang gobyerno. Kaganiha ingon siya naay mga tao. Apan kay wa biyain ni Father Craig ang maong pangutana, ang iyang tubag kay wa na ma-record. Ay pastilan ni mo Jolito. Wa man kakatubag sa mga pangutana Jolito. Lagi pang patay. Daghan ako'y libro sa Katoliko nga gipang patay ang musupak sa itawag simbahang Romano Katoliko. Sa pa paglista sa history ng apil po sila pastor kung iapil-apil ang pangalan dito nga nagbinar man ang simbahan sa gobyerno o sa simbahan.
Nisamot na gyud noon og kalayo ang tubag ni Jolito. Kanang iyang tubag gikan naman na sa iyang opinion. Fallacy of assertion ang tawag niya na. Nga ang iyang pagpamatuod gikan ra sa iyang opinion, way ebidensya. Kunya ang pangutana, kinsa ang mga leader ninyo human sa mga apostoles? Wa man siya kahatag. Giun sa Wala nga manimo. way pangalan. Ako Brad, giun sa manimo paghibalo nga inyo tong kauban. Tungod kay ang doktrina sa Biblia, believer sila sa Biblia. Ang pangutana ni Father Greg, giunsa ninyo pag-ila nga inyo tong kauban? Ang tubag ni Jolito, believer sila sa Biblia. Pagkalayo aras tubag mga igsuon. Sa Brad, after nas Bible na, ang akong pangutana. So, Dili malaki. giun sa manimo, giun sa maninyo pag-trace nga inyo tong kauban gipamatay sa 2nd, 3rd century. Giun sa maninyo, asa may inyong Okay. record nga inyo tong kauban. Kana lang. Tungod ang ingani. Ingani daw, matod pa ni Jolito. Taas na kay sa oras mga igsuon sa pangutana, wa siya ka-establish sa tubag sa mga pangutana ni Father Greg. Mao ni resulta mga igsuon nga mupabarog kagamit lang sa imong nasabtan unya Bible alone nga nakabase ra ka sa Biblia without the guidance sa magisterium. Kadtong iyang mga pangutana mga igsuon, kung paliktaron na to si Father Greg ang iyang gipangutana sa apostolic succession, latagan to si Bro Jolito sa listahan sa Santo Papa gikan ni Pedro hangtod ni Pope Leo XIV.